May report sa mga otoridad ang tigdumala sa usa ka tindahan sa Proxan Roque, Barangay Dajangas West, Jansan, human mabiktima sa mga scammer gamit ang cellphone. Base sa impormasyon, usa matud pa ka babayi ang gitawagan sa usa ka gikaingong staff sa usa ka variety TV show sa usa ka network ug nagpahibalo nga nadaog matud pa kini og kwarta ug magkuha lamang ang iyang premyo pinaagi sa pagpadala usab og kwarta pinaagi sa e-wallet nga GCash. Ang maong babayi niadto matud pa sa tindahan aron himuon ang instruction nga gihatag sa caller. Mukabat batud pa sa kinatibuk ang 59,000 pesos ang gipa-cash ini sa kadudahang numero. Diha-diha na lang ang kahibulong sa tindera sa dihang wala ni bayad ang maong babayi. Alas 2:30 ana ata tunay tabo. Then katong time ang kauban ng naka-transaction na to. Tapos ayun through ano lang sila cellphone lang yeah. Tapos ato na nang hitabo di ay magpa-cash in daw then ulay money nagihatag tapos naman to'y customer jud babae. Kaya gignan lagi siya nga, nadaog daw siya, ana. Gilayon nga midangop sa kapulisan ng biktima o gipatala ang nahitabo o gilayon o sab nga gitugyan sa Regional Anti-Cybercrime Unit 12 ang maong insidente. Na daw nitawag nga tao, and then accordingly, nadaog daw siya. And then para makuha daw to yung premyo, so kinahanglan magbayad ni victim of 59,000 pesos. So katong gitawagan nga victims, so since wala siya kwarta, wala siya GCash siguro, nagato siya sa isang cash in cash out nga tindahan sa sari-sari store. So dito nagipa-istoryan niya dito sa tagiyas tindahan nga dito siya mag-cash in. So after pag-transfer sa kwarta, giingnan siya nga i-transfer na karon kay hatagan daw siya 400 pag-abot sa kwarta. So moto without knowing na transfer na niyang kwarta, and then moto gi-block na sila, wala na sila gibalikan. So dito lang na realize nga scam na dito siya. Sa karon, gipaabot na lamang sa Anti-Cybercrime Unit ang mga dugang dokumento aron ilikom ang mga ebidensya nga gamiton batok sa scammer. Samtang naglaom na lamang ang mga gadumala sa mong tindahan nga mabalik pa ang maong kantidad sa salapi nga gipadala pinagi sa online. Naras, konsensya na lang to niya. Sana ibalik punta. Dungan ini, hugot usab ang pahimangno sa mga otoridad nga dili magpatuo sa mga ginapadalang mensahe o tawag gikan sa mga wala mailing individual, ilabi na kung lambigit ang hisgutan ng kwarta. Ang mga scammer is bisag asa gina sila, bisag kinsa, wala na sila ginapili. So as long as dili man importante kung kwartahan ta o dili, as long as natay kwarta, biktima dito sa scammer. So as much as possible, kung na yung nagatawag sa tuwa, na ay gakontak, nagdilita to kaila, na yung magsulting na, nadaog daw ta sa raffle, pero wala man tayo gisalihan nga raffle, ayaw dyan ninyo tagda. So dili na siya kinahanglan nga itagdon, dili na to kinahanglan nga pansinon, dili na to kinahanglan mga tagog kwarta. In the heart of changing lives, kini si MJ Fernandez, Brigada News.